kumusta man yung silingan dra? Uy, nabuntis daw, uy. Uya, isa may bana, anak. Wala man diha, bibiyaan tingali. Kahadaan ko pa, nabuntis, Jud. Igaton mabuto, uy. Di man maminaw sa ginikanan. Ang problema, anak, wala lagi bana. What? Uy, di na nagunsa magkadiha. Nanihig ko, okay. Sagot na kayo ng palibot. Ay, mao ba? Lain pa'y ato ni. Unsa man na din eh. Nakagubot man tong barangay. Ada, sa ayuda na, uy. Kaya nagkagubot yan. Alangan, wala na lista ang uban. Basig ipili-pili ra na ni. Ada, ambot na nila, uy. Nini, kumusta man yung silingan dra? Uy, nabuntis daw, uy. Uya, isa may bana, anak. Wala man diha, bibiyaan tingali. Kahadaan ko pa, nabuntis, Jud. Igaton mabuto, uy. Di man maminaw sa ginikanan. Ang problema, anak, wala lagi bana. Uya, kayo nag-eskwela pa man na sila, mundang na sila. Kung saan man na, di nakapadayon, uy. Kana, listener na nila. Ana, Diyos, samot na sa mga batan unron. Bana, ang baboy rin. Uy, ba't nga rin hato ni ang lauk? Sus, bantog ra ba na ang baboy kay wa din mo gihatod ang laug mi? Tama di ay no. Nagunsa ni mo dira? Nagmarites mo? Ay, wala ra maoy. Nagpatudlo ra si Memi og basa. Ayaw, di ma.